sa mga otoridad ang 3.4 million pesos nga kantidad sa mga picking sigarilyo atol sa checkpoint sa may Regional Border Control Point sa Barangay Umunay, Damulog, Bukidnon niadtong Enero 13, 2026. Kalabot niini gipahunong sa mga otoridad ang duha ka mga sakyanan nga gimaneho ni Ales Jimuel, 31 anyos, minyo residente sa Quezon, Bukidnon, ug Ales Rex, 22 anyos, Olitawo, taga San Isidro, General Santos City. Sa pagsusi na diskubrihan nga ang ginudahang smuggled niya sigarilyo sulod sa mga salakyanan, ang mga sigarilyo walay label sa government health warning nga misangpot sa ilang pagkasikop. Samtang ang ikatulong sakyanan nga sunod sa linya alang sa inspeksyon, bugsanon nga nila pa sa checkpoint og nekaligyo sa lugar. Gilayon usab nga nagpahigayon og hot pursuit operation rason nga nadiskubrihan ang abandonado nga salakyan nga nakapark at tubangan sa Damulog Public Bus Terminal. Ang maong sakyanan positibong giila sa duha ka mga nadakpang driver nga iya sa ilang kauban. Sa pagsusi nakit-an sa mga personahe ang usa ka yawi nga gisulod pa sa ignition og nadiskubrihan ang ginudahang mga smuggled nga sigarilyo sulod sa maong sakyanan. Ang mga dinakpan lakip ang mga nasakmit nga mga ebidensya og tulo ka mga sakyanan gi-turn over sa Bureau of Customs kon BOC Taguluan, Misamis Oriental subay sa kasamtangang balaod og regulasyon. Mga katropa, kape ba nga healthy imong gipangita? Mag Santon Plus Coffee Mix ka na alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Ruston Villafranca, XFM News.